Ang nangamatay sa Uganda, nangamatay sa South Korea, namatay sa Japan, sa Guam, atong mga silingan nga mga nasod, mga martyrs ang atong tawag, apil na sad ang atong patron, martyr. Unsa may common denominator nganong na martyr sila? Kay nagsangyaw sa maayong balita. Kamo, og tagaan mo og maayong balita, patyo ninyo ang nagsulti? Kusga. Nya nganong gipatay man ni sila nga ang ilang gisangyaw maayong balita man unta? Eh, naa moy katubag. Ang pangutana, unsa maning maayong balita nga gipasangyaw sa Ginoo? Matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, tungod niining maayong balita nabilanggo ko, nagantos kog maayo tungod aning maayong balita. Sa ato pa diay dinhis kalibutan, ang maayong balita sa Ginoo mahimong daotang balita. Mao nay nakaproblema. Pareha ra gud ana kung naay tao nga magsigig katawa kay namatay na gyud ang taong iyang gikalagutan nya nitaho siya nimo kay best friend man kaniya, pero wa siya kibaw nga imo diay tong papa. Nya magsige siya katawa, magsige siya maya, sus, patay na gyud animal, may ra gyud, may sus, kalingong tiwasan, kisa may namatay, si kuan ba katong animal kaysa tanan. Pagkahibaw nimo ang imo man diay papa diay. Nya ikaw nga naminaw, unsa may imong bation? Malipay ka siyang katawa? Dili ay. Mao na ang problema karon, lingi ay mong tupad ingna kana bang musulti si Padersiano, malipay ka? Ingna na kana bang naisulti si Padersiano, malipay ka? Ana. Ambot lang, depende sa gisulti Padersiano. Panalitan, moingon si Padersiano, maayong balita, naa na tay raffle tickets. Saban, malipay mo? Nya, moingon din ko, maayong balita, daghan pa kaing raffle tickets nga palitonon. Malipay mo? Ay, mag-ingon, oh, pwede na mahurot di ay, ana. Ang saan pagkahurot nga ngatong ibaligya 200,000 ka raffle tickets unya ang nahalin. Pila niya tong halin dyan. Sa tanawon ha. Kaya murag gamay pa. 18,881 pa ka raffle tickets unya 200,000 atong baligya. So napay mga 181,000 ka tickets nga palitonon. Malipay mo anang balita o maguol? Karabang mo, yes, napay daghan, makapalit pa jud ko ani. Ana, saan? Sa inyong gibati. Kay kani ba yang atong raffle ticket, maayo ba yan ang balita dinhi sa atong parokya? Dinhi sa atong parokya, maayo nang balita. Ngano man, tungod aning atong raffle tickets, dili na lang ang pagdaog sa mga premyo kanang 500,000, 100,000, 50,000, unsa pa na diha 15,000. Dili na lang na siya kay wa man say siguro makakuha ta ana. Pero ang siguro gyud kaayo nga maayong balita ani, matrabaho og mahuman ang atong bell tower na nya ang atong adoration chapel makumpleto na mahuman na natadihay ka ampuan og tibuok adlaw hantod gabii, unya napagitay mahimo niyang bag-ong CR nga di na ta maglisod og lakaw-lakaw left and right sa atong simbahan, unya ang ato pagidihang Buta Pumero mahimo na ng Walk of Apostles, dili na nakuyaw mahulgan ta na mga hug diha, magamit na kinang lugara in terms of aesthetic og sa atong evangelization. Unya ang atong lingkuranan mailisan, kining ato mga gubaong lingkuranan, pagkanindot ana nga balita, no? Pero daghan man ninyo. Nga murag gikapoy. Gikapoy ba? Kinsa dinhi be, honest lang, nga namaligya og raffle tickets? Taas ang kamot. Namaligya ba? Baligya og raffle tickets. Ah, nay jutay. Kinsa dinhi ang nagsigig palit kada semana og raffle ticket? Taas ang kamot. Kada semana gyud. Oh, jutay. Kamong uban, unsa diay inyong gibuhat? Minaw lang, minaw lang, di sad mi mamaligya, di sad mi mo palit. Pastilag mo palit lang mo. Unsa may maing balita niini? Kutob sa mo palit aning atong raffle ticket, dunay premyo sa Ginoo nga 100 times sa amount nga imong gipalit. Mao nay unang maayong balita. Ikaduha, mahatagan mog higayon nga maka tigo mog bahandi didto sa langit. Nga mao na ikaduha. Ikatulo, makahatag mog kalipay sa atong katilingban sa simbahan, labi na dinhi sa atong Archdiocesan Shrine, nga mapasa ngadto sa inyong mga kaliwatan. Nya kamo sa mga online parishioners, bisag dili mo taga dinhi, nya sige mo pamalit, naa sad mo'y kalipay gihatag diri, unya ang maong kalipay mobunga sana sa inyong kalipay. So mao ni siya ang sitwasyon. Pero nganong gipatay man ang mga martyrs? Nganong si San Pablo gipatay man? Nganong si Jesus gipatay man? Ang laing aspeto sa maayong balita ni Kristo mao ang kamatuoran. Ang maayong balita mao ang maayong balita sa kamatuoran. Kinsa man ninyo dinhi ang malipay gyud sa kamatuoran? Taas ang kamot. Sure? Ah. Kung ingnon ka, ikaw asawa ka, ingnon ka sa imong bana nga wa na jud kay lami day. Nya mao na gyud tinuod, malipay ka, dili? Ya, to na sugod na. Og mosulti ang imong bana, "Bitaw day na anak ko'y kabit. Kay og wa og di ko mangabit, mamatay jud ko sa konsumisyon nimo." Tug-an gyud sa tinuod ba? Malipay ka? Oh, mao na maingon sila, truth hurts. Oh. Og moingon ron ang imong asawa nga doon na nami relasyon ni Father. Nya ikaw, minister ka. Malipay ka? Oh, ambot lang nimo. Mao na gitagaan ta ni Kristo og usa ka kamatuoran. Matod pa niya, didto sa langit wa nay minyo didto. Kanang kaminyoon ni ara na dinhi sa kalibutan. Unyag mudawat ka anang maong kamatuoran, di na ka maguol kung mangabit imong bana or mangabit imong asawa. Moingon ra ka, "Magpractice-practice kog puyo didto sa langit." Ana ra. Total kaning animal din aman ni nako asawa, din aman ni nako bana kung malangit lang gyud ko. Unyag masuko ko ani rong buangan eh. Maimpirno man ko. Di man ko kaadtog langit. Ako ning antuson. Mao na kada niya uli gikas iyang kabit, imo ra gid siyang panggaon hangtod sa kamatayon. Ngano man, total inig kamatay ninyo. Ikaw kay wa man jud ka makasala, adtong jud ka sa langit. Pero siya, namiligro gyud ngadto sa impyerno. Nya di na sa ka maguol kay ngano man, di naman mo minyo didto sa langit, matod pang Hesus, pagkabuang ninyo, pagkasayop ninyo. Wa gyud mo kasabot sa kamatuoran sa gahom sa Ginoo. Nga inig kalangit na ninyo, dili na mo ordinaryong tao. Mura na mo mga anghel, managsuon na mong tanan didto sa langit. Di na sa ka mangandoy anang imong asawa nga luod kay naong. Samot na ng imong bana nga lami king hiluan, di na ka mangandoy ana. Pero magkuyog na mo didto sa langit og pulos mo malangit, hastang iyang kabit, maghiusa na mo nga wa gyoy bisan gamay nga. Duda. Wa na nang duda-duda. Wa na nang selos-selos. Ana na siya. Una, ang kamatayon diay maoy solusyon sa tanan natong problema. Mao na ang mga martyrs sa ilang pagsangyaw, gikalagutan sila kay ila mang gisulti nga kanang sala makaimpierno na, sama anang pagpangurakot, makaimpierno na kanang pagpamakak, makaimpierno na kanang pagpangabit, kalaway, makaimpierno na ang kasuko, ang kadaw, makaimpierno na ang pagbutang-butang, labi na ng pagpatay, makaimpierno na. Sige silag sulti ana. Kadtong nagbuhat sa mga sala, maura kanira bang magbuhat og sala dinhi sa kalibutan, maura ba sana sila magkupot sa dagkong kanang authority? Kasagaran gid ba ang mga buangon mao nay hawd dinhi sa kalibutan? Dinhi sa Pilipinas, kinsa maroy hawd dinhi, ang mga buutan o ang mga buangon? Unsa may timaan nga ang mga buangon mo'y hawd? Dako kay korupsyon sa Pilipinas nga hangtod karon gitabunan, trillions, trillions. Unya wa gid na imbestigaha. Nya ang karon ang mo imbestigar sa Blue Ribbon Committee, katumang bag-o nga kana ganing kuan majority, purting daghanas ilang gisulti karon nga gi kuan gislag mayo bag kanang hadlok, gioferan, bungkagon gid sila. Unya kutob sa mahimo naningkamot yun nga dili madayon ang ilang program sa ilang investigasyon o sa program sa ilang mga himuong mga bag-ong resolusyon to address sa corruption, unemployment, mga panginahanglan sa medical, sa education, sa atong inflation, matubag unta na kaning pagkawa na natoy mga investors, matubag unta na. Murag pugnan sila ba, bungkagon sila haron ilisan sila og bag-o na sang majority. Ingon ana ang gibuhat ron sa atong nasod. Ang mga gagmay kayog kaso maoy napriso, maoy i-impeach. Ang gisulti nga dagko kayog mga malita-malitang kwarta, wa gyud kaso hangtod karon. Wala pa sila'y kaso, wa pa sad sila mapriso. Pero kaning mga gagmay kayo nga igo lang gi-accuse nya gamay nga amount, priso dayon, impeach dayon. Ingon ana ang timailhan nga ang naghari sa atong katilingban ang mga makasasala. Nya kita nga mga naningkamot nga di makasala, maguol ta ani? Yes, maguol. Pero masuko ta? Adili lang. Kay nga naman ini kasuko nato, mahimo sad tang makasasala. Ngatod pa ni ganahan kay ko ani ni kaning bag-ong Senate President Alan Cayetano kay magsige gina siya og quote before na siya mosulti, mag-quote na siya og Bible verse. Nya iya dayong himuan og refleksyon nga kuan ko kanis Alan Cayetano, no, lupig pay pare, pero di biya na tingay siya Katoliko, di man tingali na Katoliko o Katoliko ba ako kibaw. Pero nindot, ganahan ko ba ang iya na sang gisulti katong kasi na ron silang tinabunay ana, ingon din siya, the truth kanang nas Bible ba, you will know the truth and the truth will set you free. Ang kagawasan makabot lang sa tao nga matinud-anon, pero sa tao nga bakakon, gipriso siya, gibilanggo siya sa iyang bakak. Lingyay mong tupad ina wa ka bilanggoa. Pananglitan kani, pananglitan lang ni, paisahon tamos kamot karon, kinsa ninyo dinhi ang dunay 200 pesos? Taas ang kamot. Sige. Di ba naa 200 pesos, dili lang diya sa inyong bulsa, hasta dito sa inyong balay naa kay 200 pesos ba? Isang kamot. Ana, ayo, daghan-daghan. Kinsa ninyo karong adlaw mo palit og ticket labing menos usa? Oh, ana. Jutay na lang. Ngano man? Kanasang ni isa, wa sa siguro. Kay lahi man ang imong priority. Lahi sad ang priorities Ginoo. Pero nabi ingong Ginoo, "Seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you." Unaha ang Ginoo sa to pag naa kay kwarta, unaha ang Ginoo paghatag ug ang uban nimong panginahanglan tubagon ra na. Mao na siya. Na karon, unsaon man na ninyo paghimo, palit mo raffle ticket mo nay una. Unsaon pagpalit og raffle tickets? Diha sa gawas na diha lamisa sa atong opisina kanang mga nanuroy karon og mga tickets, palitin na. Unya dayon pwede sad sa atong bank accounts, pwede sa atong GCash accounts, pwede sad sa kwarta padala, pero kanilang niya sa atong screen mao gyud tan-awa, mao'y sunda. Ayaw paggamit og laing accounts, laing ngan, laing contact number nga wa dinhi sa atong screen. Ikaduha nga paagi aron makatabang mo sa atong. Oh, by the way, malipay day kong mo announce ninyo naay daghan natong kaigsuonan nga wa mo palit og raffle ticket pero nanghatag og donasyon para sa atong project. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Na usa na sa atong online banking kay wa man gid, di man gid tanan nga ni padalag kwarta mo ingon na sa kong GCash accounts, daghan kay mo pada. Pero wa mo text nga, "Father, para ni raffle tickets." Pero nibati sila nga para sa project kay nakakita sila sa panginahanglan. Nasa din niya sa opisina, niya, "Father, mo hatag kog donasyon ako, raffle ticket ni." And siya, "Ah, ayaw lang, Father, donasyon lang na para sa atong project." Iniglakaw lagi makaanak ko. Pwede na gito siya mamatay. Oh, pero kung lain sang makatabang gawas anang mo-donate ka nga wa kay di lang ka mangayog raffle ticket, ang lain sang makatabang kaning atong social media platforms, kaning YouTube channel, kaning akong Padriciano Ubod. Nana ni 293,000 ka subscribers. Magsige lang mo anig view, like, share ug subscribe, makatabang gid mo sa simbahan spiritually and materially. Unsa may spiritual tabang? Atong masabwag ang maayong balita sa ebanghelyo nga akong ginawali, itagaag pamalandong ngadto sa daghang katawhan pinaagis pagsigig share. Nya sa inyo san sa sigig paminaw, makat-on sad mo. Nabi tay magtiayon, magpa-picture nako diri, "Pader, hapit na biya gyud mi magbuwag. Salamat sa imong mga wali nga sige kog paminaw kay wa jud ko mobuwag aning akong bana." Ana siya. Nako, kanindot ti ay. Tungod kuno sa wali, o nya, og daghan mo ang nagtagaan, di, daghan tingali ang matabang, di na magbuwag. Unya, maka-income sad ta dinhi sa atong parokya kay mo share man sad ang YouTube. Mo na kong giingon, bisan lang og mo view mo tag 30 minutes sa atong gi upload kada adlaw, nya kada adlaw sa mo maminaw 30 minutes, naa na mo'y mahatag labing menos tingali 1 peso sa atong parokya. Minaw ra jud ana. Ana, wala na nay 1 peso. Anya, dili din na tabang para sa atong project? Tabang eh. Nya lain pa gyud kanang mangimbitar ka para mo apil sa atong mga sakramento. Mo nang ang ato rong mass wedding na apay mga 30 ka slots aron makumpleto ang 163 nga kuan karong July 18. Karong Domingo na lang ni ang atong katapusang adlaw sa pagrehistro. Naay daghang nagpuyo-puyo diha. Sangyawi sila sa mayong balita. "Uy, naay mass wedding sa Compostela." Hastang mga dili taga Compostela nga gusto magpakasal diri, i-process lang ang mga papers, i-appeal nato og kasal. Dili lang ni taga Compostela nga territorial parishioner nato, apil na sad ang mga dili taga Compostela nga gitawag nato og online parishioners para sa atong mass wedding karong July 18. Makatabang ba ng mass wedding? Yes. Aron mawagtang ang ilang sala. Kaya ang kamatuoran, ang nagpuyo-puyo, or civilly married, kung mga matay na sila nga way kasal, 99% maimpierno gyud na sila. Ngano man, dili sila makakumpisal, dili sad sila makapangalawat. Unyag mo sikreto sila kumpisal, mo sikreto kalawat, ilang taguan ang ilang pagkapuyo-puyo, makasa sila doble. So luoy gyud. Kay ang sakramento may dapat nilang dawaton. Kay mao man ay kamatuoran sa Ginoo. Dawata ang sakramento sa kasal, una dayon kamo dug naa ta roy 50 years wedding anniversary. Aktibo sa kay nato dinhi. Sila si Mr. Cirilo o Mrs. Rose. Ay man to? Buhi pa ba? Oo, na di. 50 years na ni sila. Naong sa daaning asawa ni arsa na dinhi sa atong simbahan. Mao na nga Villa Carlos family. Congratulations, ato silang pakpakan. 50 years. Oh. Way siguro gamay na lang ni kuwang. Mo 51 na sad, no? Pero mao na siya. Kasal 50 years. Kadako, kanindot ana. Golden ko na god. Golden. Oh, kanindot ana. Kaysa kana lang 5 years, buwag na, divorce na, 5 months pa lang, divorce na, so luoya. Nya ingrande pa kay kasal, nindot pa kay mga sinina ang mga bride, ana, hasta pari maglaway ang tanaw. Nya inhuman magbuwag ra di ay. Kano man, wa magpuyo sa kamatuoran.